Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagoy espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Sa dili pa kita mga padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, sa masnandan gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsatag sa kakalag, atong hinganlan ang tanan atong mga salang nabuhat ning adlaw ngadto sa tubangan sa Dios, privately and directly to Him. 1 John 1:9 is we are supposed to use, nga nagkanayon kini sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human na buhata kining atong sugid sa atong mga sala, then we are filled by God, the Holy Spirit, and siya modumala na sa itong kinabuhi pagpasabot sa pagtudlo sa kamatuoran. Apanalang kanimo dili magtotoo nga nagpaminaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang imong buhaton dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang imong paggamit sa imong kabubuton, whether you believe or reject Christ as Lord and Savior. Apan, kung ikaw buot nga magkakaton sa kamatuoran o makadungog kas mayong balita sa kaluwasan, then ang imong buhaton, mao ang paggamit niya ng imong positive Paul niya ng imong kabubuton to believe on the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31. Busa, humani mo buhatan ka na, then you are ready to join us in our daily Bible study. Therefore, magampot ta sa hilom. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niniglayan na sab nga adlaw nga imong padangat ka na mo, uban sa mayong panglawas. Salamat sa among Bible study, pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kining among gipahimuslan. Uban din kami karon, tudloy kami sa imong kamatuoran. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Padayon kita karon sa atong gibiyaan nga pagtuon nga giuluhan og doctrinal rationales. Okay. Well, kagahapon nagisgot kita nga kitang mga magtutuo gipahimangnuan sa pulong sa Dios nga to be sure we are inside the operational divine dynasty, the protocol plan of God. Aron sa ingon niya na nga paagiha ana kita niya ng dapita sa gayon nga kita mohimo og bisag unsang desisyon sa kinabuhi. We are assured nga kanang maong desisyon would be right and good. Kaya nga naman, ang paghimo nato sa maong desisyon ana kita sa area of strength. Now, so nagisgot mong puta kagahapon bahin sa reaction to rejection, all those. Now, ang atong reaksyon ngadto sa pagsalikway kanato, kung mo-react gani kita niya na, this will complicate our life. Thus, we forget Bible doctrine to use. O kita sa diha nga makalimot kita sa paggamit sa pulong sa Dios sa atong pagtagbo og bisag unsang sirkumstansya sa kinabuhi, labi ning mo-react kita sa pagsalikway, then we become miserable.
Himo lang itang makaluluoy. Kita rin naghihimong makaluluoy sa kaugalingon, you see. So, we are not supposed to forget one thing in terms of this, ang impersonal love. Now, when we use this feeling of the Holy Spirit love, mo nilaingan, impersonal love, the other name is feeling of the Holy Spirit love. Ang atong espirituhanong kinabuhi will continue to be solid and moving forward. Life for the believer becomes complicated when he fragments because of reaction to rejection. Now, ato rin kong higutan kining bahin og iconoclastic arrogance. Okay, sa may buta sa mut niya ini. Tagsara man kunin nato gamiton kining maong termino. Iconoclastic arrogance. Ang buot pa sa but niya ini, paminaw. When we have an idol, role model ba, then kining maong role model later on rejects you. So, sa imong buhaton, we likewise reject him as our reaction. Di ba? Mo reject, punta. Now, we have already said that there is a problem in being rejected in life. Hinumdumi nga kung na ay rejector, there will always be a rejectee. Sa diha nga kining maong rejectee mo react ngadto sa rejector tungod kay wa man siya ay magamit nga kaligunan, wa siya ay kasandigan, nothing to use in his being rejected, he becomes a loser. You see? Thus, the believer needs to have Bible doctrine sa iyang kalag. Aron siya would be able to respond, not react to the rejector. You see, the believer has to learn, metabolize, and apply Bible doctrine to be a winner in this area of being rejected. Kita nimo? In short, he should learn sa unsa. Sa napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran, ang gisangkap sa Dios kaniya. Ipagamit na pag yun na sa Dios. Mao nang pangutana, wa ka ba makaamgo nga kini gisangkap kini sa Dios kanimo ingon nga anak niya aron ikaw magmadinaugon sa imong espiritualong pagkinabuhi. You see? So we have to extrapolate all the doctrinal rationales sa diha nga kita magaantubang bisag unsang suliran sa kinabuhi. Yes, labiyas kadaghan sa mga suliran sa atong kinabuhi. Be it in marriage, be it in business, in peers, etc. And we need not react to those problems, but just unsa, respond. Mutubag lang yuta, dili kay mo react. Respond with metabolized Bible doctrine. Sama sa ato nang natunan nga mga kanang mga doktrina sama sa personal sense of destiny, impersonal love, etc. Labis kadaghan. Extrapolate them and apply the pertinent doctrines to any particular problem. Now, naraman ko na nato, mugamit ba tanya na o dili? It's a matter of choice lagi. Now, let us remember the 8 stages of reversionism. Ang gitawag man is kadaghan ng mga evangelicals nga backsliding, mo ni common nga termino ilang gamit apan kita ang mga doctrinal believers ang atong pahagis pagtuon sa pulong sa Dios. Categorical, isagogical, o exegetical man, reversionism ang atong igamit. Okay, unsa maning unom, not unom, 8 ka mga ang sa reversionism. Okay, atong labason sa atong panunduman, reaction, destruction.
frantic search for happiness, Operation Boomerang, emotional revolt of the soul, locked in negative volition, blackout of the soul, scar tissue of the soul, and reverse process reversionism. Moto. These are the 8 stages of reversionism. And if you are a doctrinal believer, you're supposed to master all those. Nahimo ng bahin diya sa frontal lobe diya sa imong mentality of your soul. Every believer should always be aware ni ining 8 ka mga stages, because once you enter into these stages, 8 stages, ang imong espirituanong kinabuhi guba, devastated. Kasabot ka. Mo tayo mahimo niya na. No tingali mo yung dogmatic raman mo kaayo. Tayo mahimo. Pulong sa Dios ka na, kamatuuran ka na, gikan gyud sa una-una sa Dios. And in fact, this is part of His protocol plan. Take it or leave it. We have to be dogmatic. We cannot afford to compromise doctrine kung bahin ang kamatuuran. Now, to continue with this discussion, be aware. Sa una nga, the first stage of these 8 stages of reversionism, which is unsa? Reaction. Na? Mao ni naguna. Reaction, distraction. Sa diha nga ikaw mo react to whatever truth, Bible doctrine, ikaw kandidato to be a loser. What ay may mo niyan? Can you afford to be in that state? Makaako ka ba? Nga na hiagom ka niya ng maong kaimtang? I don't think so. Hinumdumi kanunay kining prinsipyo. Adversity is inevitable. Stress is optional. Now, once a believer reacts to being rejected, he fragments. He disintegrates. Magkabungkag. Kabuahag. Kaya binimo, lagi sa ako nang ginaingon mo, if there is a rejector, there is always a rejectee. Now, the rejectee is passive. The rejector is active. Okay. Niyan na po laing termino itong isgutan. Unsay bot pasabot ni ining manipulation by stipulation. What does that mean? Okay. Ako kang taga-agihimplo. Pananglitan usa ka anak babae nga mo iskapo gikas bahay. Okay? Mo inunta sa banay termino sa Binisaya. Mo iskapo, mo layas. Okay, that's the right term. Usa ka anak babae mo layas gikas bahay. Og siya mo angkon nga siya gi palayas gi kanang she was driven away. Now, she makes others believe her claim, which in truth, she was the one who escapes or runs away. You see? Now, when this is solved by agreement, she insists that she has a condition, and her condition must be followed. Mao na gitawag og manipulation by stipulation. Okay. Abri mong Biblia karon sa Pilipos Kapitulo 3, versikulo 13. Philippians 3:13. Unsa gisulti diha? In English, forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Verse 14. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Now, anxiety. Unsa ba'y binisayag anxiety? Di ba kabalisa?
Okay. Ni mo dawat ka ba niya ng Binisaya? Kabalisa, anxiety. O kining kabalisa, usa kini sa lista sa mental attitude sins. Nasod ni ining maong grupo, mental attitude sa una. Now, we're supposed to avoid being anxious na nasa pulo sa Diyos. Now, once a believer reacts to rejection, he commits the emotional complex of sin. He becomes a slave or victim to Satan's wiles. He now becomes a loser believer. Now, bad emotion is the major culprit in the spiritual warfare. Bad emotion. Ang ito naman ang gisgutan. Now, na ay spiritual warfare atong giatubang ingon ng mga Kristiyano. Every minute, every moment of every day sa atong kinabuhi. Na spiritual warfare. Ikinahanglan ang atong paggamit nining musunod. Mga pulong sa Dios. You see, extrapolate the doctrinal rationales. Mao gini ang atong main topic, doctrinal rationales. Nga atong kanang bira dayon. Kanang I think that's the right Visayan word. Bira, atong birahon gikan sa atong frontal lobe, gikan sa atong mentality. So, atong gamiton, kadtong atong gipangisgutan. Apan ani ay defense mechanism niya itong mo-react. Unsa man denial. Ang paglimod. Unsa pa? Repression. Meaning forgetting. Ilubong bas kalimot. Muna repression. Unyang ikatulo, projection. Pagpahid ngadto sa uban. Now, we have therefore to be very discerning. Kinahanglan kanang mabinantayon kita sa kanang alinggat. Now, very discerning is what we need when it comes to rejection. Avoid reacting to it. Avoid. Instead, respond to it with metabolized Bible doctrine. Kaya bigo nimo, sa diha nga usa ka magtotoo, magunahuna o mo angkon siya nga husto siya, even if he deserves to be rejected, kini siya nga magtotoo will tend to have an irrational, illogical condition. Thus, he will be a victim of self-righteous arrogance. No, kining mga hugpong mga magtotoo nga na kanang nasuod ning maong laang will tend to have a locked-in negative volition. Nga naman, tungod kay ang pulong sa Diyos does not work anymore in their life. Wala epekto. They have a very low self-esteem. They are totally divorced from reality. Now, paminaw, can you afford to be a victim of this problem? No way. No way. Di gid mahimo. Namo na, we have to come to the right senses. Ingon nga mga anak sa Dios. Now, we have another problem in emotional instability. Now, some of the trends of emotional instability are as follows. Implacable, pagkagahis o. Sapot, ano sa may English of sapot, tantrums, hypersensitive, kanang pikon, pangluod, kanabang luuran, that is sulking, panglimbong, limbungan, pagsupak, supakiro, defiant, self-righteous, arrogant, instant gratification with no regard to the feelings of others, lack of objective goals in life, projects
his or her defects and mistakes or insecurity by blaming others. Unsa pa? Erratic. Sabi niya, usab-usab sa una-una o panglihok. Affectionless, way pag-una-una, way gugma. Ungrateful, way igabalos. Restlessness, way pagkahamutang. Having few values in life. No, paminaw. Once a believer reacts to being rejected, he will tend to be a victim in reaction sins. So, unsa may angayng buhaton to avoid this condition? Unsa man? Don't react. Instead, respond to it with the use of metabolized Bible doctrine. Ayaw gyud kalimte ang musunod nga kanang human problem solving devices nga ito nga isugutan di padugay kung lakbitan sa pag-isugot. Always remember the following human problem solving devices: denial, repression, projection. Bantay gyud. Be aware of that. Kaya biyod nimo, ang gusto ka magtutuo nga nagatuon sa pulong sa Dios regularly, consistently, persistently, unya wa niya i-metabolize na ya, paminaw. Di gyapon siya makakinabuhi sa espirituhan ng panginabuhi. No. Kaya wa man may metabolize. He is only carnal. Then becomes a reversionistic believer. Now, ato naman ng ito na, this is very basic, gnosis o epignosis. Ang gnosis believer, G-N-O-S-I-S, gnosis means kanang knowledge understood. Okay? Academic knowledge. Ang but pasabot, usa ka magtuon sa pulong sa Dios apan wa niya tuohi ang iyang gitunan o iyang nakatunan din. He is declared to be a gnosis believer. Gnosis. Ang iyang nakatunan, academic knowledge, sama sa iyang nakatunan, yes, mga atong mga kaeskwelahan, mga university or college, sama ra. So, why spiritual value? No validity. Gnosis believer siya. Kaya kining gnosis believer, wa man metabolize ang pulong sa Dios diya siyang kalag, he is hypersensitive. He is self-righteous. O ang grabe, he is an evil person. Gnosis believer na. He will now live inside the cosmic systems. Nomdom ka sa duha ka cosmic system ni Satanas. CD1, arrogance complex. CD2, hatred complex. Na, magbanos-banos na siya agsuod niya na. See? Ana siya magpuyo. Kay gnosis raman siya. Since he is now carnal, he will be committing the common personal sins, sama sa mental attitude sins, lingual sins, and overt sins. He is a miserable person. He is only a product of his decision. He is totally divorced from reality in life. Magtutuo na siya. Luwas na siya. Inikamatayan na niya, to siya sa langit. At tingali na mo sinta na po itong nining bahina. Atong di makadawat nining maong doktrina diha sa pulong sa Dios nga once saved, always saved. Atong hatagan gyud ng empasiya kay looy labing bagang mga katawhan, mga magtutuo, dili makadawat ninyo maong doktrina. So, kining maong carnal gnosis believer is totally divorced from reality in life. He is now so preoccupied with himself. He only uses human problem-solving devices when he is confronted with any problem in life. Ato ibadayon ni ugma.
Salamat o Dios nining grasya nga among gipahimuslan ninaot nga kini makadugang sa among na katunan na nga imong kamatuoran ganiya na sa among kalag. Hinaot kini makadugang sa panalangin sa among kinabuhi. Salamat sa imong grasya o Dios, sa imong pagsangkap ning tanan nga sarang namo magamit sa among espirituanong pagkinabuhi aron sa ingon niya na kami magmadinaugon sa among espirituanong pagkinabuhi og nga kami makahimaya kanimo to the maximum. Salamat nga among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining mga subscribers nga nagpadayon kayo sa pagkamalahutayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.